What's that style? Mga sugilanon nga matapos matag adlaw sa mga nagkalaing-laing hitabo sa kinabuhi sa tao. Mga hitabo na dili gayud makalimtan kay nasulat naman sa lapyahan sa panahon nga bisan ang mga dagkong balud dili gayud makabanlas sa mga lama sa handumanan na dili mahimong makalimtan. What's that style? Gidalit sa CMD's drama. What's that style? Ako si Miguel. Nagpadala ko og sulat dinhi sa CMD's drama haron inyo kong matambagan. Ug mauni ang nahitabo sa akong kinabuhi nga dili nako mahimong makalimtan. Lami agi diri magkaliguan oy kay kuan kayo presko kaing tubig nya labi na kay init-init karon so ayuha maligo. Uy, ni amanda babae sa akong duol. Karon ra man ko kita aning kalit ra maglutaw ng ako ra mang usa ganina naligo. Hoy, miss, ganina ra kadra, miss? Uy, bag-o lang, uy. Naunsa ba ni siya mo nagbra man og panty na maligo? Unsa man ning bayana? Hoy, miss, ana gid ka maligo, miss, magbra ka lang og panty. Aw, uy, anad naman ko ani. May no ni kay ready to fight na. Gibangas ka, butang eh. Pre, kabuang lagi pre, ganina ba naligo ko sa sapa? Nakakita ko og gwapa na manggig kaayo na babae. Unya, siksi kay sa tanan, nakabra lang og panty. Grabe ha god. Sikin sa man pug kuno ng bayhana. Ambot pre kay wa man ko ato ka ilabag ura man pud nako nakita. Pero ang ingon niya, Tisay kuno ang iyang pangalan. Naunsa? Wala man ko'y laing kaila diri nga Tisay sa atong lugar. Ang akong naibaw-an nga Tisay, dugay raman tong patay. Haunsa gibangas ka, butang eh. Pag sure dira pre oy. Oh, tinuod lagi, mao lagi. Anak kung maingon ana man gani pre. Sikin sa man da itong kauban ako sa sapa ganina. Sumulto di ay to siya. Base, multo siguro to, multo. Mao ba pre? Matay. Nyon saon man ako ani pre. Mauning problema pre kay ako arba tong naturjakan. Og mao kato ang akong kaagi mga higalas. Naglibog gid ko og unsa akong tuhuan kay tungod manggod niinin na akong amigo nga seryoso kay mo tambag pero mura magdili katuhuan. Mao nang nagpadako diri og suwat sa CMD's drama haron inyo akong matambagan. Unsa mang maikatambag ninyo mga kaignorante parte aning hitabua, i-comment lang sa ubos. Mao kato mga igalang kaagi ni Miguel dinining atong tulumanon. What's that style? Nakabira og multo style. Og kini nga atong sugilanon gisuwat nako og ubos sa direksyon nako og gisuwat nako gihapon og recording editor nako starring nako nya basta mao na to.